karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makainlove, o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Hug karon mga higala, niya ang sumpay ni naghinapustang sugilanon. Daghong sasapa. Ako gyud ang sadaan nining tanan. Kung misugot pa ko sa gusto ni Filemon, nga layasan ako ang akong amahan. Dili unta magkabuwag ang akong mga anak. Ako kinigsa. Bugo kong pagkainahan. Bugo ko. Gusto si Papa Romero. Bugo ko. Bugo. Ayaw! Ayaw! Ayaw ko kung sapa! Ayaw! Ayaw! Ramon! Ramon, ayaw ko kung saa! Ayaw ko kung saa, Ramon! Ako na si Rodel. Rodel? Dili! Dili! Ayaw kong ilara! Ikaw si Ramon! Ang maldito kong anak! Madam Percy? Madam, siya si Sir Rodel. Madam. Siya si Sir Rodel. Saksi sab ko nga! Siya si Sir Rodel, madam! Ha? Tinuod ka! Ikaw si Rodel? Uma, ako. Tanawa ang iyang agtang mercy. Wa gininda kong ahong. Ha? May ahong nga dako kaayo ang usa mo kaanak, dili ba? Sa agtang kinimahimutang. Maulan ka na ang ilang kalainan. Ma, ako si Rodel. O kinahanglan sultihan ko nimo bahin sa akong kaluha. Kung may naibawaan ka ba nga dapit nga posibleng dad-an niya ni Sabrina. Ha? Hinumdumi og maayo, ma. Kinahanglan mabawi ko ang akong asawa gikan sa akong kaluha. O ako mahibaw. Ako mahibaw. Madam, unsa pa may laing dapit kay mo nahibawaan nga posibleng atuan sa kaluhan ni Sir Rodel. Dinhi sa atong bay. Ma, imposibleng dag-on sa akong kaluha din ni Sabrina. Pero may taguanan dinhi. Unsay taguanan? Ambot. Nalimot ko. Sa luyo, Unsay luyo-luil mo? may taguanan sa iyo ining baya sa unang panahon. Gamay kwarto na naas luyo. Dad ako dito lo. Puwi ko. Dili ko di mo mahimong taguan. Pangitaon ko ni Rodel. Nahipaw kit ka, ana. Unsay plano mo na ako? Ha? Kaon na. Unsaon ako pagkaon? Nga imo man kong kikapos. Hungitan ta ka. Dili ko mukaon. Mamatay ka kung dili ka mukaon. Kung mamatay man ko, ikaw ang makaingon. Praning. Dili ko praning! Praning ka! Nga nagtago sa kangit-ngit ang mupatay og tao. Dili lagi ko praning! Praning ka! Praning! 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 Siya ang praning! Unsa nang naa sa suok? Siya ang praning! Kaon na! Ramon, Ako lagi si Rodel! kaluha mo si Rodel. Parihas mo og naong, pero dili mahitabo nga ikaw mahimong siya. Ug dili ka mahimong mupuli sa dapit sa kumbana. Ako si Rodel! Pasa ka! Buy ko, Ramon! Ibalik ko sa kumbana! Nisa ka siya sa ganun paingon sa ibabaw. May hayag ang ibabaw. May pultahan dito paingon sa gawas. Unsa ng kwartuhang iyang ibutangan ako? Ay, magkakong dapita. Niapaka ako sa yuta sa banlot. Naana, abli na ang taguanan sa bus. Oh, may taguanan gudi din sa luyo sa bahay. Sir Rodel, mura man mo ba'y tao sa ilaw? Lo,
Dira flashlight o nga imong gipakuha. Ambi karding, manaog tas ubos. Magsunod ko nimo, Sir Rodel. Pag-amping mo. Kaya ba sinasudlan na nagbitin ang ilaw nga taguan? Madam Mercy, niya nang imong pamahaw, madam. Kung makapili pa lang unta kita o ginikanan, dili mahitabong piliun ko ang akong amahan. Madam, Dili tao si Papa Romero. Demonyo siya. wa ka ni angay kahadlukan, madam. Nadakman ang ubang membro sa kulto ug napatay ang uban. Apil lang akong apuhan nga maugay nangu sa grupo nga mohad og tao. Apuhan? Si Lola Liling. Buhi pa si Lily? Oo. Pero napatay siya sa mga pulis. Kay midas magsiya nga nagdaog kutsilyo. Daghan og hinanib ang akong amahan. Ayaw na paghiskot ini, madam. Sige na. Kaon na. Hawan man din ni sa ilaw, Sir Rodel. May tao din eh. Buti pa sabot, nga wa din ni sila si Ma'am Sabrina ug ang imong kaluha. Wa man di ay tao din eh. Naunsa naman ka si Sabrina karon. Dili tingali siya unsaon sa imong kaluha, Sir Rodel, oy. Ug ano nakasiguro man ka anak? Nahinumdum ka sa naon ni Sabrina sa bahay sa mga palasyo? Sa usa ka kwarto? Gusto ka. Yang gipinta lang naon ni Sabrina. Buti pasabot. Importante para niyang akong asawa. Ug nagduda ko, Sir Rodel. Sa unsa karding? Nagduda ko na gustong ilugon sa imong kaluha ang imong asawa. Tingin ako matangtag ang kapos na ako. May nisuot na sa... Siya na sa tingali ning nibalka. May humot sa buwak nga misuot din eh. Nagdaog buwak kaputi si Ramon. Para nimo. Basta mag-imong buhaton ako. Anong imo magkong gigapos? Ako na ka. Dili ko butang nga mahimo lang nimong ang kunon nga imo. Tao ko, Ramon. Usbon ko. Bisan parihas ka pa og naong sa akong bana nga si Rodel. Dili mahitabong makagusto ko nimo. Dili gyud. Makagusto ka. Dili na mahitabo. Makagusto ka. Tungod kay mamatay siya. Kinsa imong patyon? Ang usa ka, Rodel. Dili. Dili mo ka na mahimo sa imong kaluha. Igsuon mo! Ako lang ang angay mabuhi sa Mas angay mabuhi si Rodel tungod kay normal siya kay nimo. Ako ang normal. Ako! Ako lang ang angay nga mapilin. May dautan siyang plano ka, Rodel. Tabangi ko ma. Pagunhuna pa kung hain ang laing taguanan. Rodel, anak. Milabad ng akong utok sa paghuna-huna. Dili ko masugot nga magdugay sa Sabrina sa mga kamot sa kong kaluha ma. Madam? Inom na ining tambal para labad sa madam. Ay, salamat. Salamat nga gidadaan ko nimo og tambal. Ambi ka na. Kini. Mibugnaw na ang akong dughan. Magkapanghuna-huna na ko ini og tarong. Nahinumdum na ko. Nahinumdum na ko sa gusto kong mahinumduman. Ma, paghuna-huna pa. Sabay sa utlanan. Unsay sabay sa utlanan? May bay ang utlanan sa yuta. Mao kini ang paboritong istambayanan kaniadtos mga demonyo. Sa utlanan sa yuta sa mga palasyo ug sa atong yuta, may bay dito.
tuod. Murag, nakaadto naman ko dito, ma. Kading! Kading! Sir! Manglakaw ta! Sir! Asa man ta, sir? Sa bahay sa may utlanan sa yuta, mawalang kina-imposibleng dad-an sa akong kaluhan, Sabrina. Ipanglak ang mga butahan, Ana. Oh, Sir Rodel, manglak mi si Lolo. Ana, haskuta tong mga otanon na akong gibutang sa gawas o iso dinhi. Olo. Oh. Mingaw man kaayo din eh. Annalisa? Sir Rodel, may balik ka? Oh, dali. Sunod ako. Asa mata paingon, sir? Basta, sunod lang ako. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!